Uno, dos, tres! Uno, dos, tres! Good morning mga igsoon, ni atakaron gabarog aris tubangan sa Queen City Memorial Garden or Queen City Cemetery. Kay ang atbang ana mao kanay ato ang i-vlog karon adlaw ang G-Mall or Gaisano Mall of Cebu, which is currently under construction. So by the way mga igsoon, ang kining daan dawi mo kani gitawag nga A. Soriano Avenue. Kung imo kani siyang diretsohon, padung kani siya sa iskina Sun Gold Police Station, SM City, Cebu. So kung gikan ka ngari sa Mabulo, turn right, then diretso, hinahinay, diretso hangtod sa makakita ka sa entrance sa Queen City Memorial. Anha ka kanaog ang atbang ana mao kanay White Gold Club kaniadto ug karon maoy Gaisano Mall of Cebu. So tara, kuyogi ko kay atong i-cover ni karon para sa ato ang video. Let's go! Mao kini mga igsuon ang ato ang aerial view sa ato ang construction sa G-Mall Cebu. So mao kana ang ato ang G-Mall Cebu, og imuhang makita doon na siya'y kanang murag lingin kana, mao kana siya ang mura og design good sa mga G-Mall susama sa mga G-Mall sa Jinsan, Toril, Davao, Tagum. Dunay kanang murag arko nga murag lingin, murag spaceship nya. Mao kini mga igsoon ang G-Mall Cebu. Mao ra gyud ko na pinakaklaro nga nakuha nako nga design, pero mao na kana, pasensya lang. So mao ning Gaisano family, gikan kang Dunya Modista Gaisano kanang white gold, ug doon na siya 5 ka mga anak nga lalaki naglain-lain og panag-iya sa Gaisano. Dunay Metro, dunay GS, dunay Grand Mall, duna po'y G-Mall. Kini mao ni G-Mall.